pahulay sa minteryo. Nga din kana baliktad na no. Nga din ang mga tao nagmugna nga ang tao nga mamatay, doon na siya pahulay. Kaya siyempre, tinuod yun na, wala naman siya buhaton. Wala man naman siya problema, kaya na naman sa lugnanan. Pero kung tanaw na itong kamatuoran, nga din adunay rest, nga gitanyag sa pulong sa Ginoo, tulo ka buok pahulay, nga gitanyag niya. Ang unang pahulay, nga gihatag sa Ginoo dili sa kalibutan, katong gi-promise niya kang Joshua, nga katong land of promise, matud pa niya, sudlan na ninyo, bisag na yung mga tao nga kaaway ninyo, mudaog yun mo, unya, diha mo magpahulay. Mo nang unang pahulay, mo yung mga tao kabalo sa kamaturan ba? Ang ikaduhang pahulay, nga diin si David, gigamit sa Ginoo as a powerful king. Aron mabuntog niya tanang kaaway, unya ang iyang anak, may mupuli niya, nga diin ang anak niya mo ay tawgon og the man of rest. Mo to sa panahon ni Solomon na pahulay, wala yang gingon nga din, kining ato ang hisgutan karon. The rest of God through Jesus Christ. Kanang pahulay diya sa Ginoo, pinaagi kang Kristo dili ng kamatayon. Pero kalimtan talaga na, naman tayo mga labwad sumatay, pero mo nang gingon, ang Ginoo ng bala ng tanan. Basta nga po, isulti ninyo ang kamaturan, kaning pahulay ba sa tao ba? Sila, nakapahulay, si Joshua nakapahulay sa tanan, kaaway nila. Pero sa diha nga din niabot ang panahon na wala na si Joshua, naana po'y away. Ngunya hangtod niabot ang panahon nga din na away, gihatagan na po sila sa Ginoo saad nga din makapahulay gyud sila. Muna si King David mo gihatagan og pamaagi unsaon pagpahulay, buntugon niya tanang kaaway. Munang kang David, si David gitawag og the war of man, na tao sa gira. Munang di siya pwede mubuhat og templo sa Ginoo kay nga naman war of man man siya. Ang iyang mga kamot na puno sa dugo daw, ingon pa dito sa kasulatan. Muna si Solomon giingon sa Ginoo, si Solomon imong anak mo ay bubuhat anang templo mao ka ng Jerusalem, kay siya ang tao na matao gayon. Matod pa niya dito sa panahon ang Joshua, ingon pa niya dito sa Joshua chapter 11 verse 23. So Joshua took the whole land according to all that the Lord said unto Moses, and Joshua give it for an inheritance unto Israel according to their division by their tribes, and the land rested from war. O mo na naitabo kang Joshua, pahulay sila sa gira. Yung kita naaro ba yung maabot gira? Ayaw ko yung na nga, wa mo kabaluan ng gira nga moabot. Pirmirong gira ang Ukraine, ikaduhang gira ang Israel. Wata kabalo kung kanusa ang mundan. So ang atong ipaabot nga maapil ta, kay siya ang mga Kristohanon dito sa Ukraine, wala na gid sila pagsimba kay gira naman. Wa naman undang-undang hangtod karon, nakalimtan lang kay ngano man napokus po ang mga tao, ang mga naso dito sa Israel, kay ang Hamas nakigira naman. Dagan-dagay nag-declare nga giraon lang Israel. Wala yang giingon nga unang pahulay nga si Joshua makapahulay sa gira. Nya karon sila, wala mo sila kapahulay. Nagsige gira. Ano man, usay hinungdan nga din kung basahon nimo sa libro ni Joshua tungod kay mga disobedient pagod sila. Basta na ang ikaingon din sa Bible na isulat yun nga anong sige gira sa Israel because mga disobedient siguro nga mga tao mo bitaw nakita kung manundog ta nila. Pero kay naisulat naman wabot yun ng gira sa Pilipinas kay although ang Pilipinas di makigira nya ang saan man gipasulod man ang mga naso diri nga mag-prepare og mga equipment sa gira. Nga din iwaon ta tay labot nga ang China nagplano karon 2025 ba? Remember nga nag-declare na sila nga ilang giraon ang Taiwan, unya labanan man sa US. Mo nang nag-prepare ang US kung asa sila manukad. Nya kay daghan man kayo sa Pilipinas. Gidugangan ibis upat lang ta tumiaging mga bulan na naghan man. So apil yung tagira ini karon asa man ta mga Kristohanon. What ay pahulay ini? Di ta pahulay ini. Matud pa ni Jesus Christ sa iyang pagbalik sa Matthew 24. Nagisgot sila kung makadungog na galing mo og gira sa mga nasod, batok nasod.
gingharian, batot gingharian. Munang gingon, sana kailhanan sa Ginoo, pero sinugdanan lang daw na sa kagulanan. Dili pa na mo ang katapusan, sinugdanan. Ang tao mag-uol yun. Muna akong gingon nga ang taganan, mga tao sa Israel, nag-uol na ron. Ano man, dili naman sila libre nga magsimba, kaya nga naman, basig, ang missile, manlupad na po na, nanlupad mga itong missile sa Hamas o sa, what? Muna akong gingon nga, nga nung nagsulti ko ninyo, ingon sa Old Testament, ang pastor gani nga di magwali o gira, dili na siya pinadala sa Ginoo. Mao bitaw nang gipadal-ang ta og propeta aron mo warning sa mga tao kay base unyag mga matay dahil sa gira. Useless na unya kanang kamatayon. Abi no sa nang kamatayon? Wala na. Panay kaluwasan. Ayo ko inantanan nga matay mo langit. Why nakadto pag langit sa tinuod lang. Mao bitaw na kanang rest in peace ya sa lapida. Mao bitaw tong sa diang akong anak namatay. Naglibog kung unsa ibutang dito. Ako na lang ipabutang dito. The will of God. Kabubuton sa Ginoo ang tanang tao, kabubuton sa Ginoo mamatay. Pero di ko moingon rest in peace. Kaya nga naman, mismo mga tao nang utana kang Jesus Christ sa diya nga ang tao mamatay asa padulong. Gusto mo mahibaw? Muna ako nagsulti ko kamaturan. Katong istorya sa dako ba? Si Lazaro ug ang dato hinumdum mo na. Kay namata na mangut ng tao Ginoo. Asa ang padulong ang tao sa diya mamatay o gisampol niya ang dato. Ang dato buhong kayo nagsilibrar samtang si Lazaro nagkaon sa mga mumu gitiklapan pagyud sa iro. Kay nga naman sa iya ka pobre na isamad-samad nga matud pa ni Jesus Christ. Mismo si Jesus Christ illustrate siya gayon nagsulti nga ang pangutana man gud sa tao asa padulong ang tao sa diya nga mamatay. Ito yung gisulti. Matud pa niya sa diya nga nangamatay silang duha. Ang dato padulong sa Little Shoal. Sa diya nga mamatay siya tuwa kanang Little Shoal, kanang Little Hill ba kanang lubnganan nga gamay nagangtos siya mo ni gingon ni Jesus Christ. Ang tao sa diya nga mamatay ingon pa sa Bible dili ako nagingon na ang Bible nagingon nga sa diya siya mamatay kung siya dili iya sa Ginoo nagantos na siya. Nya katong giantos niya katong kamatayon lamyon man to ingon sa Revelation sa impierno. Ang kamatayon lamyon daw sa impierno. Dalon siya mo atong second death, ang first death menteryo, ang second death is impierno. Mo na yang gingon niya katong si Lazaro sa diya nga tungod siya ka pobre. Mo nang ningon si Jesus Christ bulahan mga pobre. Kay nga naman iya ang gingharian sa langit mo na ayaw mo paghandom nga kamo madato pa diri kay ginuapit na mo balik. Gamay na lang yun. Mo nang asa mo ta padulong. Moto si Lazaro namatay tuwa sa sabakan ni Abraham. Bisan si sa Abraham, wala gyud gingon ang Ginoo nagtuwa na sa langit kay wa pay tawo nakatug langit kay nga naman ang tanang tawo nga mga luwas magpuyo pa dis kalibutan within 1,000 years. 1,000 years na magpuyo diri. Mao bitaw na maningkamot duta nga makapilta ang nang 1,000 years kay bulahan daw kadto. Nakaambit sa naunang pagkabanhaw. Kay ila ang tanang gitawag og gingharian sa langit o reign sila within 1,000 years. Nalimang ka ng 1,000 years sa kalibutan. Kita karon ha. Ang kalibutan gikan kang Adan ug kang iba is 6,000 years lang. Kay tulumang kaadlaw, unong kaadlaw gibuhat sa Ginoo ang kalibutan. Unya pag ikapito ni pahulay siya. Unya atong 2,000 years kita karon 2023 naman taron di ba? Atong 2,000 pa unta natapos na unta ang Bible ang gisulat ang naitabo. Gobito tong daghay mga pastor nangandam. Pero kay naaman dito sa 1 Peter wa lang nabasahan, gi-extend daw sa Ginoo ang panahon. Patakabaw pila ka tuig ang gi-extend basta 2,000 years lang unta to kay katong 2,000 years mag 6,000 years man. Unya ang si Pedro nag-ingon man ang one day sa Ginoo is 1,000 years sa tao. Naisulat yun sa Peter ha. Unya ang 1,000 years sa tao, one day na sa Ginoo. So therefore unong kaadlaw gibuhat ang kalibutan. Ay tabo na ang 6,000 atong miaging 2,000 years na to. Karon na tayo paabot doon nga 1,000 years.
kanang gitawag og the year of jubilee. Adlaw tuig na sa mga kalipay, the year of millennium years nga mga tao nga iya diya sa Ginoo nga magdaigos kalibutan unang matublangin. Nya si Satanas diri sa kalibutan ang way labot anang 1,000 years kay bulahan man makaambit, ang way labot anang 1,000 years magkuyog po na di sila sa kalibutan within 1,000 years, pero bubuan sa Ginoo kapungot. Adunay 7 ka kapungot nga giandam sa Ginoo kung nasayo lang ka sa Ginoo. Ang Ginoo dili lang laban mercy kundi vengeance, wrath and punishment. Muna nga din kita magtuon sa pulong sa Ginoo kay dili tanan pulong nga din makahatag kanimo og pagtulunan. Mao tanan nimo si Jesus Christ, come unto me all ye labor and I will give you rest. Learn unto me, magtuong tali kang Kristo Jesus kay dili ka pwede nga din magbasa kag Bible. Gani si Solomon nagingon ang usa ta magwawali, mangita gyud ni siya pulong nga matud pa niya kanang pulong sa kamatuoran, ha? Kanang tinuod nga pulong, dili nang pulong lang nga ipaibalo lang sa tao nga si Jesus Christ nahigugma nato. Si Jesus Christ nahigugma nato kung kita nahigugma niya. Mao nay gingon ni Solomon. Mao na hisgutan nato ning rest. Mao na ang tao nga dili iya sa Ginoo nagantos na, pero ang tao nga iya sa Ginoo mao nang gingon tuwa sa sabakan ni Abraham. Kung ang tanan tao mga loved ones nimo nangamatay, di ka kahukom. Naran nimo kung siya iya ba sa Ginoo, kung siya ba nagpakamatay tungod sa Ginoo, kay niingon siya Apostol Pablo, for to me to live is Christ and to die is gain. Tinuod na, dili nang ingon kay ikaw Kristohanon, kung mamatay ka, kadaogan na nimo. Kaya ang tao, dili lang ingon tawgon siya Kristohanon, nga diin, wala pa siya nagbago. If any man be in Christ, he is a new creation. Kinahanglan bago siyang binuhatan. Mo nang gitawag nga dili ta makaingon kadto si Apostol Pablo, nakaingon siya for to me to live is Christ. Kay nagkinabuhi man gud siya kang Kristo. Amo nagkinabuhi ba ka mo kang Kristo? Mo nang giingon dito sa Revelation ang nakita niya mga napunggutan ug ulo, mga martir. Kabaw mo sa nang martir? Kanang dili gyud mamakat ba? Dili gyud mo deny sa Ginoo. Nga mga tao nga din, abi nimo ang tao, wag ko kitag tao nga dili bakakon gyud, pero glory to God sa diyan nangalagad ko sa Ginoo. Di na gyud ko mamakat. By the grace of God mo nang pirmi ko mag-pray gyud sa Ginoo, Lord, ayaw gyud ko ilid anang pagpamakat. Sakit man gyud nang kanang musulti tag tinuod, which is nga din kita pasanginlan na o kaya kita nakit-an gyud nga kitay nagbuhat mamakat pa gyud ta. Wa sila kabalo nga diin kung ikaw isa ka Kristohanon, once gani mamakat ka, mo nang giingon, dili ka ingon nagkinabuhi ka kang Kristo Jesus. O bitaw na ato ning hisgutan kining kanang pahulay diha kang Kristo Jesus. Dapat kung ikaw usa ka Kristohanon naa kay pahulay, paano kay problema. Glory to God, sultihan ta mo karon. Sukad ako pag-alaga dinhin dapitab sig ngunini lang ning simbahan sa tinuod lang. Nawad-an kong problema. Naay trouble. Pero wa na ko'y problema. Pero ang trouble, mo na akong giingon nga si David nag-ingon, God is our refuge. Abi represent. O bitaw na sukad nga nangalagay ko sukad sa akong pagkabatanon, ingnon ta mo balik. Wag ko na admit sa ospital because akong gituhuan nga ang Ginoo sa diyang ako na dawat sa Ginoo. Una sa tanan giayo na niya ang mga tao nga nangalagad sa Ginoo. Wa lang kay siya nagwali about sa kingdom, kundi nag-ayos siya sa tanang klase. Sakit mo na ang tingod kay Kristohanon, wa gyud sakit. Labaw sa tanan di gyud mamatay. Mo man nagingon gali lang ang kamatuoran, wala lang. Napadayag sa tao, mismo ningon na lang si Jesus Christ, kung nahibaw ka sa kamatuoran, maura gyud ay muhatag imo kagawasan. Mo na nagsulti ko kamatuoran ninyo. Mo na kung ikaw usa ka Kristohanon, kinahanglan aduna kay pahulay, dili ng kamatayon. Kay matod pa sa Old Testament, in the grave there is no hope. Wala na paglaom. Sa ato pa, dili ta mutuwa na. Baon din nato ng pulungan nga naamag yun na diya. Gani si Jesus Christ, ingon ni Pablo, for the appearing of Christ is abolish death. Sa diya nga nagpakita si Kristo, giwala niya ng kamatayon. O bitan na nangalagad ta nganong mga lagad man taong sa may purpose sa tutod pangalagad.
Because mangayo tagtabang sa Ginoo. Kaya nga naman sa mga ato pangayon tabang, mga luya mangunta, mga sakit ta, mga matay pagyud. Una inungdan nga din ni ata diha kang Kristo Jesus. Muna kining ikatulong nga din nga pahulay, which is mao ni provision sa Ginoo sa mga tao, labi na moabot ang gira. Provision na gi-provide. Kung sao man ato sa diha moabot ang gira, biasa man mo. Kinsa may nagsulti ninyo nga adto mo dito, adto mo dito. Wala, baliwala lang. Muna nga ang pulong sa Ginoo nagsulti good. Pabitan na nailhanan kanang gira nga moabot, that is the beginning of sorrow. Sinugdanan na sa kagul-anan nga way katapusan. Munang gingon niya, there will be a earthquake in diverse places, famine, tanan na. O tanawa, ang Saudi, gibaha. O, ang China, gibaha. Unya ang Turkey, gibaha. O, muna nga sa kabutan nga din, every month that doon na katalagman sa tibok kalibutan, wa lang mo nahalbaw, muna ako, nagpaibaw ko ninyo, kaya ang tao, ang mga magwawali, di gani na musulti, doon na gani mga paghitabo, dili na siya pinadala. Buwa bitaw nang ningon si Pablo sa Colossians chapter 1 verse 28, whom I preach is a warning, whom I teach in wisdom is a warning, that the man of Christ, ma-present na siya, perfect. Ma-presentar mo ba? Muna, nag-warning ko ninyo. Balag di mo mo to, basta ako naningkamot ko sa kong kagaling kaluwasan. Wa man ko naghandong nga ako maluwas na. Naningkamot ko kay nag-ingon sa Apostol Pablo, strive your own salvation. Muna, sugod karon, naningkamot ko ko. Muna, paningkamot ko mo. Muna, nagsulti ko kung sa inyong buhaton kay ako. Nahibaw kung sa akong buhaton, pero muna, giingon, dili ko tapos ana Ginoo, tabagi lang ko. Muna, kanunay ko nag-pray. Kanang prayer is talking to God. Kuna nga kung gusto mo kigsulti sa Ginoo, pagampo mo. Dili nang ingon ka ng pagampo ko. Salamat sa tanan kauni mo, magampo ka. No, ang prayer is talking to God. In the closet room, diya sa kwarto nga, sirado ba kanang ayaw mo papakita gampo. Kaya nga naman, di gusto ang Ginoo nga din makitang ka naghangyo ka sa Ginoo kay si Satanas muduol nimo. Mo bitaw na si Job. Si Job niduol sa Ginoo, niduol po si Satanas. Mo nagi akusar dayon si Job, mo na si Job, mo na oh. Ya karon kay wa may nakita ni Satanas nga sala ni Job. Niingon na lang siya, ayaw tabangi si Job, di ba? Di kanya simbahon. O mo tong gitabo nga nakasakit si Job, pero ang Ginoo nagsaad na daan kang Satanas na ayaw hilabti yang kinabuhi. Way labot ang kinabuhi, ang lawas lang. Mao gyud na kung ikaw nahibaw lang sa kamaturan. Mo na kanang risk nga atong gipaabot nga din do na mag trouble. Si David nga din mao si Solomon ang nagsunod, nakapahulay siya sa gira. Mo na nga karon nawala naman si David ug si Solomon ang nagsige gira. Kano sa man sila nakapahulay? Wala. Mo na nga si Jesus Christ sa tinuod lang nagdala na siya og pahulay. Ang problema lang ang tao kay baluwa nagtuon kung unsang pahulay nga gingon ni Jesus Christ. Na mao na yang gingon din sa Matthew nga matud pa niya, come unto me all ye that labor and heavy laden, and I will give you rest. Tagaan ta mo pahulay mo na ang tanan Kristiyano nga niduol sa Ginoo. Dapat na anay pahulay ba, wala nay problema ba, bahalag magtrabaho ka, bahala kag dato. Mao bitaw na si Solomon ningon usa ka dato, ang dato gayud wa nay pahulay. Di man na itugot nga makatulog ang dato. Isod gani malusa ang dato, nya kamo nangandoy ka ba dato? Decide pa lang nga ikaw madato, ang Ginoo gayud naduol na. Balag madato ka, baka importante ang Ginoo mo ay imuhang tinuod nga kinabuhi kay mga matay man ta diri. Sa kalibutan we are like a flowers. We are like a grass. We are like kanang tubig gani nga iyabo sa yuta. Muhunob lang, unana lang ang kinabuhi nato. Sama ta sa vapor. Kanang pag-ukab nimo sa kaldero, mo alis nga mawala dahil unana tong life. Mabitan na si Kristo ni ani dinhi, aron hatagan ta og life nga dili malaos. Dili mamatay, everlasting life ba? Kanang giingon nga din, whosoever believe it on him should not perish but have everlasting life. Katong mo to, kanang
dili malaglag, dili na mamatay. Kay kung mamatay ka, wala na kay paglaom. Mo nang giingon nga, gianul na sa Ginoo ng kamatayon mo na ang tinuod nga Kristohan mo na sulti, mo na giingon ni Jesus Christ. Adunay life eternal. Pero dili pa na i-reward nimo basta gagmundan ka sa life adlaw. Although nangalagad ka tungod sa life eternal, pero kung di ka kalahotay, adi nimo madawat ang eternal life. Kaya ang eternal life sa makauna, sa makaabot mo lang na, pero di ka ka-overcome, adi di mo na maabot. Wala ni karon ato ni isgutan ang tinuod pahulay kay mao ni provision sa Ginoo karon nung umabot nga gira. Na tinuod lang ako nagbuol ko mga tao na makit-an ako. No na yung mga kauban ako kasimbahanan nag-request nako nga karong Lunes daw may celebration. Muapil daw dapat mo. Muapil daw dapat ka. So sa pang purpose nga nang muapil pamanta ng celebration sa adlaw sa Lunes. Mao bitaw nang nagwali ko atong miaging Domingo. Ang kingdom sa Ginoo is not observation. Dili program. Kung mo kay nagbuhat ang pagpangalagan sa Ginoo sa laing adlaw, mao na nang giingon iya na sa Ginoo, sa tinuod lang ang will sa Ginoo, one day lang, one day. Karon Domingo lang ta. Maghalad sa atong kagalingon kung makakaya nimo kanang isa ka adlaw na convince gyud ka ingon sa Roma chapter 14 verse 5 and 6. Kanahanglan ang tao makonvince sa kadlaw. Dili pwede nga kanang tanan adlaw pareha lang. Magsimba kag Domingo, magsimba kag Lunes, asa naman ang imuhang pag-ila sa Ginoo? Asa naman ang pagtahod sa Ginoo? Nga kanang buhaton nimo kanang one day lang yang giingon, the Sabbath day, keep it holy. Di gani ka kahimo anong sa kaadlaw magbalaan, mga lagan na inong kagunong kaadlaw. Lain-laing adlaw unya, makaya nimo magbalaan ka. Kay kung muduol ta sa Ginoo, magbalaan man gyud. Di man pwede ta mo atubang sa Ginoo nga di balaan. Kaya nimo kada adlaw, gani usahay pulaan naman gani tag simba. Kung sa pakana, muna na patinuod ang pulong sa Ginoo. Una kung gingon sa inyo ha, kining Biblia, kining pulong sa Ginoo. Mao ni ang Ginoo. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Mao ni ang Dios nga kamo naa sa tubangan sa Ginoo kay nakadungog mo sa pulong sa Ginoo. Mao na si David namatod pa niya dinhi sa Psalms chapter 46 verse 1 and 11. Mao na ni daan gisulti ni David sa atoa. Kanang malabot nga gira, mo nang gingon kung ikaw iya sa Ginoo ayaw ka blaka kay ngano man. Ang gingon ni David sa Psalms chapter 46 verse 1. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Sa diyang amuabot ang trouble, ang Ginoo mo na ato ang refuge, dalang panan. Verse 2, therefore will not we fear. So busa dito maadlok. True. Do the earth be removed, and do the mountains be carried into the midst of the sea. Bisan pa, matod pa niya, ang kalibutan mauyog og ang bukid dalon dito sa tiliwala sa dagat, ayaw gyud mo kadlok. Matod pa niya, do the waters thereof roar and be troubled, do the mountains shake with the swelling thereof. Nga matod pa bisa kaning mga bukid, mga unsa man ni, mga trouble man ni, mo nang gingon ayaw mo kadlok. Nga naman, verse 4, there is a river, the streams whereof shall make glad the city of God, the holy place of the tabernacle of the Most High. Mo nang ningon siya, adunay sapa, adunay stream nga gitawag og shall make glad the city of God. Nga mo'y muhatag nimo kalipay, nga matod pa niya, the city of God, the holy place of tabernacle. Mao kana ang mga simbahan, mo na'y holy place unta. Mo bitaw nang himuon nato ning adlaw sa Ginoo, keep it holy. Mo na kung muani mo di sa simbahan pangayo mo dahil pasaylo. Kay kung wa mo ka pakamarayo pasaylo, sa tinuod lang kanay mo pagsimba, wa na gi-record sa basahon sa kinabuhi, dito na gi-record sa basahon sa binuhatan. Mo na imong gibuhat o gato ka na sa simbahan, wag yung kay absent, pero sa may yang gibuhat o sa iyang gingon, mo na iyang gingon din
dili ka nagbalaan. Bisan ka nang giingon sa Ginoo, ingon ni David nga di ta mahadlok. Kay ngano manamatay katabang. Mao na ang iyang katabang nga iyang giingon, there is a river. Tubig ba? Mao nang giingon ni David sa Psalms chapter 1 ba, sa first yun. Mao nang giingon, bulahan katong tao nagalakaw sa tambag, wala nagalakaw sa tambag sa dautan. Nige nagalingkod sa lingkuranan sa mga mayubiton. Kundili kadto lamang na nagakalipay sa diha makadungog sa pulong sa Dios. Mo nang giingon, kung ikaw ba malipay ba ka sa pulong sa Dios? Mo nang giingon siya diha, kung malipay gani ka sa pulong sa Ginoo, matud pa niya sa verse 3, sama ka sa kahoy nga natanom sa dapin sa sapaha. There is a river, mo na ang river. Sa tinuod lang ang sala sa Israel. Wa sila kabalo, bisan ang mga tao kabalo, pero nasulat sa Bible. Nadiskubrihan ako, bitan nang mingon ko ninyo, gamay na lang akong nabasahan diri, kay tanan nabasahan ako. Bisan kinsay mo pangutana unsay sala sa Israel. Pangutana mga pastor, mga reverend, kung kabalo ba sila, unsay sala sa Israel. Mo na hinungdan wala sila kalinaw karon. Bisan atong una pa sa panahon ni Joshua, sa panahon ni David, ni Solomon, wa gyud sila kabalo. Sabi nyo, ang sala nila, wala sila buhi nga Diyos, wala sila spring living water, wala sila buhi nga tubig ba nga gikan sa Ginoo nga ang Ginoo tabang ba, kay buhi man ang Ginoo, wala nila tuhoy nga ang Ginoo gayud buhi. Unya, naa sila sudlanan, ikaduha, kung nagbuhat man sila pagpangalagat sa Ginoo, although naminaw sa pulong sa Ginoo, pero ang ilang sudlan, mo bitaw nga gitawag ta og pater, clay, himuon ta sa pater o vessel, panudlanan, kay sudlan ta pulong sa Ginoo. Sila, ang ilang sudlanan, ang cistern nila, ang ilang sudlanan, buslot. Bisa pag nagtuon sa pulong sa Ginoo, yun na ang gingon sa Bible. O bitang ako nagsulti ko ninyo kamaturan. Wala ko nagsulti na pulong sa Ginoo, ang Ginoo nahigugman ninyo. Saan naman lang? Yang Ginoo judgment man. Naghukuman siya. Ang dili gusto sa Ginoo, ang Ginoo di pud gusto nimo. Kung ikaw sa diha nga sultihan sa pulong sa Ginoo ni Sakaraya, kung di ka maminaw, kung mangayo ka sa Ginoo, di pud ka paminaw sa Ginoo, that is judgment. Decision na sa Ginoo, mao bitaw na kita mga lagat sa Ginoo nga ilabi na karong panahonan, hapit kung gira sultihan ta mo. Mangandam yung tamo, bitaw na mga propeta, mga apostolis, mga disciples, anan mga nagdalag pulong sa Ginoo, nagwarn na sila, nagpainumdum ba? Mo na yang gingon, pero si David, mo na ang gisgutan ni David nga din, dili ta angay mahadlok, kay naa daw river, the holy place of the tabernacle of the Most High. Kanang mga simbahan, gitawag ng tabernacle. So dapat mahimo ng holy place. Muna ko ang tao mo ani diri sa simbahan, balaan lagi. Di pwede di magbalaan, pangayo daw ko sa ilo, kinanglan wa kay kalaban. Nga silingan mga tao wa kay gidumtan, kay ngano man ang number 1 nga commandment sa Ginoo, ang ikaduhang commandment sa Ginoo is love your neighbor. Sao man yo pag love neighbor nga naamoy gidumtan. Sige kag simba nya, wa day ka nituman sa sugo sa Ginoo. The second commandment of God is love your neighbor. Unang dapat wa kay kaaway, aron wa kay kaaway, ayaw pagmalis anang mga tao. Ayaw paghimog daotan. Mo na iyang gingon dinhi. Verse 5, God is in the midst of her, she shall not be moved. Ang Ginoo daw naa sa taliwala niya. Nganong her man iyang gingon, babae man ni kay tungod si Maria mao man ang nanganak kang Kristo. Nya kita kay nipalot ta kang Kristo, anak ko ta ni Mary. Mo na ang tanang Kristohanon is gitawag sa Bible, she shall not be moved. God shall help her. And that right early. Kanang tama gayod nga sayo. Verse 6. The hidden rage, the kingdom were moved. The utter his voice. He uttered his voice. The earth melted. Mo na yang gingon, ang mga walay Diyos nagkagubot lang. Og ang gingharian, mga tarog. Og iya ganing isulti ang iyang tingog. Matod pa ni David sa Ginoo, isulti gani sa Ginoo ang tingog. Mo nang gingon matunaw ang kalibutan. Mo na nga ang abin mo unsay tingog sa Ginoo,
unsay way sa Ginoo, kanang mga linog, kanang mga kanang storm, sunstorm, tanan mga klaseng kataladman, kanang mga gitawag og pestilence, parehas pandemic. Pestilence to, tingog to sa Ginoo, di ba? Kanang tao nagsampit sa Ginoo. Halos dito nakita nako nga din doon naman ay Christian sa Lebanon, sa Pakistan, sa asa pa to, tanan mga Muslim area, doon naman ay mga Christian kay ngano man. Pero karon gipanghawa na sila, gipangkuan na sila ba, gipanglutos na sila. Muna din sa diya gani mo ater gani ang tingog. Same thing, ang kalibutan batunaw, muna ang tingog sa Ginoo. Ingon sa Bible kung nabasa nga ang tingog sa Ginoo muna ang linog. Muna ang gingon nagpahinumdum siya ba, muna nga kamo mahadlok yun ang mga tao gani pag maglinog ang katungwalay simba-simba, musimba to pagkauman. Kaya nga naman, labi na kung mabati niya ganong kahadlok, musimba dahil na sila sa Ginoo. Una na, kinaya, kaya nga naman, pahinumdum to sa Ginoo. Verse 7, the Lord of hosts, it is with us. The God of Jacob is our refuge. Muna, sa tinood lang, nganong di ta mahadlok, di ta mamove, because ang Ginoo sa kahitasan, na nato, ang Ginoo ni Jacob, mao ka na nga tong katabang dalang panan. Verse 8, come, behold the works of the Lord, what desolation He hath made in the earth. Manang tanawa ninyo, duol mo sa buhat sa Ginoo, kung unsa na ang iyang gibuhat, nga diri sa kalibutan, gitibulaag ng mga tao. O natibulaag ng mga tao karon. Mabot ang panahon ng mga tao sa tinuod lang. Mabot ng panahon, wa na magwali ba? Sortihan ta mo, maunda na kong wali. Dili pinaagi kay gipaundan ko, maundang ra ko gali. Kay nga naman, sadya mo abot ang hingpit. Moabot na ang perfect nga ingon sa Ginoo. Mo bitaw nang kita nang alagad sa Ginoo. Maning kamot jud ta ngadto sa perfection. Mo nang gingon sa Hebrews chapter 6 verse 1. Let us go on into perfection kay dunay the day of perfection. Dunay adlaw sa hingpit. Unya ikaw dili ka na hingpit. Mo nang gingon importante gayud nga mahingpit ta. Namatod pa niya din, He make it worse to cease and to the end of the earth. He break it the bow and He cut it the spear in asunder. He burned it the chariot of the fire. Nga naman, pandangon ra niya ning gira. Niya karon kay kining gira nagpadayo pa man because kaning gira ko ang maguni warning sa to ba sign, di ba? Ingon ni Jesus Christ una mubalik si Kristo adunay sign. Unsa man ning sign yang gingon? Wars, rumors of wars. Nga wa pa na naitubo nato. Nya kung may tabo na, di na pwede nga di may tabo. Painumdum mo na nga ang Ginoo hapit na mo balik kay ilhanan man na. Mingon lang dita way gira. Mingon lang dita di mo abot sa tuwa. Ilhanan na. Kung ikaw sa Kristohanon, gisulti ni Jesus Christ, una siya mo balik, there will be a sign. Kung salamat ganit ta kay naiilhanan. Panagwar, kung wapot na diri, kung magsugod na na, asaman mo be. Nagtuo ka kang padayo patag simba, pandangon ta sa gobyerno kay nga naman, kung manglupad, di madamay mo. Bago sa gobyerno, kung sa may buhaton sa gobyerno, kung mahimo man lang galing, may gani, ang gobyerno, wala nagingon. Atong government, wala nagingon, oy pagkalot mo, tunnel, panago mo dito. Pero sa Israel, puro ang ilahang balay doon na basement. Doon na sila itatakwa ng gitawag og tunnel, matagbalay kay ngawan. Once gani mo tingog na ang siren nga nagpalupad na ang ilang kalaban og missile, dagan na daw dito diretso. Bisan sa establishment, bisan sa park dito sa Israel, naanay gitawag og kanang tunnel. Doon ay gitawag og basement nga. Di kaso kung ang mga tao na aday naglipay-lipay dia sa park, adto lang mo diretso, ingon na ang giplano sa Israel karon bisan pag-imuha ng insert sinuod na kinakitaan ko na sa YouTube. Muni ang giingon lang ni David nga dili ta angay mahadlok bisag naa na kay ngano man siya atong refuge kay paundangon ra na siya Ginoo na gira kanang inig abot sa katapusan. Sa verse 10 mo nang ningon siya, be still and know that I am God. I will be exalted among the heathen. I will be exalted in the earth. Mo na yang gingon, pagpabilin kamo o gibawi nga ako inyong Dios. Akong
Matod pa niya, I will be exalted among the heathen. Ako ituboy raw niya ako sa mga taong walay Diyos. Ipakita sa Ginoo nga gamhanan ng Dios. Ang Ginoo may nagbuhat ining kalibutan, tanan, everything in this earth, matod pa niya, is mine. Siya gani nagbuot sa tanan mo na nga kanang mga balita karon ayo mo to. Kung ang Ginoo gani nagplano gyud na siya. Mo na nga adunay mga butang nga din. O bitaw na si Jesus Christ is the counselor. Mo ni ang counsel sa toa kung unsay atong buhaton. Kay siya ang naghatag og tulo ka. Ang ikatulo nga din papahulayon ta aning malabot kay padung man kita sa gira. Padung man gyud kay last man na ilhanam second to the last ng gira ingon pa ni Jesus Christ sa Matthew 24 ka ang last na gyud nga ilhanan nga mobalik si Kristo, one world. Mahimot ang usa ka kakalibutan na. Kunya lahi na ang atong simbahon nga mo kana si Antichrist within 42 months lang. Pero dili ta dapat mo simba na mo na ang Ginoo nag-provide sa matumbaton nga dili ta angay mahadlok kana. Kinahanglan magpabilin ta nga kita nakaila nga siya atong Dios kay iya ra tang ituboy o ituboy ra siya sa mga walay Dios, will be exalted in the earth. Kana ang Ginoo ituboy ra na sa kalibutan nga mo nang gingon while laing Dios diri sa tibuok kalibutan ang Ginoo ra nga kanang Ginoo ni Abraham, ni Jacob o ni Moses. Mo na yang gingon dinhi sa verse 11, matod pa niya, the Lord of hosts is with us, the God of Jacob our is refuge. Is our refuge. Mo na ang Dios ni Jacob, mo na atong katabang. O bitaw na nga kita kaliwat mata ni Jacob. Unang gingon si Jacob is iyang father si Abraham. Nakita mo na ang heritage ni Jacob, mo na ang atong ma-inherit nga gipanalanginan si Jacob is kanang gitawag og sila ang tribo o diha sa Ginoo mga tao nya kita mo apilta mo nang himuon pud tag kanang gitawag og people of God. Gadin the promise, the seeds of promise, kanang liso sa mga gisaad nga kita nahimutang liso kay nituo man ta. Kay kung dita mo to, dili ta the promise of seeds ni Abraham. Kay si Abraham sa aran ra ba bisag usa lang yung anak pero giingnan siya sa Ginoo ang imong kaliwat. May sama ini bituon sa kalibutan. Katay mo sa pagkadaghan ana. Mo na ang gingon ni Jesus Christ nga ang mga tao, mga hintil ba nga tungod kay greject nila o nahimo ta mga generation ni Abraham through the kanang liso sa pagtuo. Kung ikaw dili mo to, dili ka mahimong liso. Bisag Kristiyanong kadagang may mga Kristiyanong di mo to. Mo na ang promise sa Ginoo. Nga din ingon pa ni David sa diha nga siya nakabaton og gira hangtod na buntog niya tanan nasod. Atong unang panahon mo nang nidaog siya, mo nang ang iyang anak mo ni Puli niya wa nay gira. Mo nang gitawag si Solomon a man of rest. Kay nga naman ang gusto gyud sa Ginoo nga ang iyang mga tao papahulayon jud niya. O sa kita karon adunay great tribulation since the world began. Yang sao man ato na sa ato pagbakat ang gingon sa Ginoo nga din mga lagad lang ta kay rapturon. No adunay provision nga din ang ikatulong pahulay nga ang tinuod pahulay nga pinaagi kang Kristo Jesus. Mo na yang gingon, come unto me all ye that labor and I will give you rest. Tandaan ta mo kamong nangan hiduol kang Kristo, ang promise gyud niya, I will give you rest. Dili nang ingon nga mga lagad lang taw nya naa lang gyapon tay gubot. Mga Kristiyanon naa gyapon problema. So tinuod lang wa ko kakitag simbahan nga way problema. Tanan naay problema. Pero glory to God diri. Wa ko kitag problema diri. Usa man akong nakita problema diri. Mo nang gingon kamo iya man mo sa Ginoo ngano ma problema mo. Labaw sa tanan ang Ginoo mo ato ang gialagaran buhi man ni. Sa ato pa mo hatag di siya problema nato. Bisan ako wa mo koy problema sa akong pamilya wa koy problema. Mo na nga din ang tinuod nga rest diya lang yun kang Kristo Jesus. Mo na kung dili ta magpadayon pagpangalagad kundi nato papuy-on si Kristo sa kasing-kasing kining umalabot nga great tribulation di gyud ta kapahulay. Maratol yun ka, wal ka maratol ka
Mo nang gingon wa ka kapahulay dia sa Ginoo. Mo bitaw na ako nagsulti ko kaninyong kamaturan ha. Although mga pasto ako mga kauban against man ako. Tinuod man gyud na against magaya sila kan Jesus Christ kay nagsulti sila kamaturan. Dini basahon nimo ang pulong sa Ginoo ngano isupa ang mga tao kan Jesus Christ because nagsulti siya kamaturan. Ngano man ni ani si Kristo diri aron pagsulti kamaturan kay ang mga iya sa Ginoo, mga tao atong unang panahon wala na sila kamaturan. There is no truth giingon jud dito ni propeta Ezekiel. There is no knowledge, there is no God. Wala na sila Diyos, wala na sila kamaturan, wala na gyud sila kahibalo. Mo na nga si Kristo ni anhi, mo nang niingon siya, I am the way, the truth, and the life. Wa sila kabalo nga ang Ginoo nagsit nag-live sa ilaha. Nga kung pilion nilang life, di sila mamatay. Pero kung pilion nilang kamatayon, mo nang giingon, tinunglos sila. Mo na si Jesus Christ ni anhi to give life abundantly. Kanang kinabuhi nga walay katapusan ba? Abundant yun. Huwag na ako mingon ninyo karon ang kamatuoran may dapat natong mahibawan. Mo na ang tinuod nga res. Ingon pa ni Isaiah sa chapter 14 verse 3 and 7. And it shall come to pass in the day that the Lord shall give thee rest from thy sorrows and from thy fear and from thy hard bondage wherein thou wast made to serve. Muna iyang gingon, sa diya nga moabot ang panahon sa adlaw diya sa Ginoo, maghatag siya pahulay sa tanang kagulanan and from the fear of sa tanang kahadlok and from the hard bondage wherein thou was made to serve. Nga diin kita na kwanta ining bondage nga samtang nangalagat ta naagyapon dai bondage. Di ba? Nagapos lang gyapon ta sa mga problema, mga pagkinahanglan nato, mo nang nagapos ang tao sa tinuod lang. Pero ang Ginoo moabot gyud ang panahon hatagang tagpahulay sa kagulanan o sa kahadlok o sa mga kanang gitawag og nga nganong kanunay man gyud ta maproblema, nganong naa man gyud natural na. Mo bitaw nang niingon ang Ginoo nga let not your be troubled kay nga ang Ginoo mutabang ra gyud nato mo comfort antud moabot ang time ha. Moabot na gyud ang time. Mana yang gingon dinhi sa verse 4, that thou shall take up. Ipalong na lang namin. Okay. Namatod pa niya, that thou shall take up this proverbs against the king of Babylon and say, how hath oppressor seized the golden city, seized. Nga din mao kani ang panultihon batok sa mga hari diha sa Babylonia nga nagingon giunsa ta pagdaog-daog niya giundang ang the golden city sis nga din ang bulawanong syudad na undang. Verse 5, the Lord hath broken the staff of the wicked and the scepter of the rulers. Ang Ginoo daw kuno naghunong sa mga gitawag og kanang mga dako-dako aning mga daotan o kaning ilahang scepter sa ruler ba kanang bunal gani kanang ang hari tunguna naman ay scepter pag once gani na iyang itaas approve na ang tanan mo na kanang mo'y nagbuot nga matod pa niya sa verse 6, he who smote the people in wrath with a continual stroke, he that ruleth the nation in anger is persecute and none hindereth. O why nakababag ana nila kanang mga tao nga din maoray na nag-rule diri sa tanang tao. Sa verse 7, the whole earth is at rest and is quiet, they break forth into singing. Mo nang giingon dito ni Isaiah nga din gipaundang na sa Ginoo kanang mga taong daotan. Mo na kay aron ang tao daw kuno, aron ang kalibutan makabaton og pahulay. Mo nang naiplano gyud ang Ginoo nga bisan si Jesus Christ mo nang gingon siya ang usa ka tawo nga naghatag pamaagi aron ang tawo mapahulay. Mo nang gingon siya, come unto me and I will give you rest. Mo na kung ikaw Kristohanon makapahulay ra ka labi na kung umabot ning gira gani sa tibuok kalibutan. Mo ni gitawag Third World War. Nganong tulo man gyud na tanan butang sa kalibutan
nga matod pa sa langit adunay tulo ka butang nga na-record dito sa langit. Bisan gani the Father, the Son, and the Holy Ghost. Wala tulog yun na, tulo tanan, wala dunay tulo ka buk mahitabo. Unya kaning third to the last nga ilhanan pangkalibutan ni. Kung tanawon nimo ang Matthew chapter 24, tibuok kalibutan ang third to the last nga mahitabo nga ilhanan, di ba katong pestilence? Kanay yang gingon nga balatian. Katong gitawag og pandemic. Bitaw nang gitawag og pandemic ingon pa sa atong gobyerno nga kining sakit katong sigaw tawagan ng atong virus atong miyagi 19 COVID-19 nganong gitawag tog pandemic basta ang meaning sa pandemic is whole world. O kung epidemic lang na kanang kuan lang nasud-nasud lang sa ila lang na. Pero kato nahimo gitong pandemic kay because tibuok kalibutan. Wala nga din third to the last nga din nahitabo sa kalibutan. Nya karon ang ikaduha, second to the last is kaning third world war. Ikatulong gira ba? Primerong gira tunguna, ikaduhang gira karon ikatulo. Kuning second to the last sign sa pagbalik ni Kristo ug ang ikatulo is one world. Kung kinsay mo daw gining gira, mao na toy magbuot diri. Mo nang himuon ni sa Ginoo nga ang mga iya sa Ginoo kanang gitawag og dumalaan ba sa walay Dios. Mo bitaw nang hinungdan nga din ang Ginoo naghatag og provision nga din kanang makapahulay ang tao pinaagi kang Kristo Jesus. Mo na kung ikaw ni duol ni dawat kang Kristo Jesus, dapat mo na kay pahulay. Na unsaon na to nga makapahulay ta? Nga di na ta mabalaka ang gira. Dili na ta maghunahunaan ang mga gira ana. Ang importante mangalagad ta sa Ginoo. Ang problema unsaon ninyo pagpangalagad sa Ginoo kung wa mo kabalo nga kinahanglan magsimba ganit ta unsay gingon ni Jesus Christ ngadto sa mga hentil. Now the time is come. Those who worship in God must worship in the Spirit and in truth. Matod pa ni Jesus Christ. Karon nahitabo na o naabot na nga ang magasimba diya sa Ginoo kinahanglan sa espiritu kamaturan. Unsa man ang espiritu? Anong pagbati ba? Kanang tinuod yung ka nagsimba, kanang nianhig yung ka diri nga musimba yung ka sa Ginoo, dili nang pwede nga din simba-simba lang ka kay membro kay nebaptismohan ka kay igagaw nimo kay silingan nimo ang magwawali diha. Kung dili niani ka diri aron pagsimba gid sa Ginoo. Nga namang simbahon nato siya. Tungod siya gayud ang ato ang wanang giingon refuge sa panahon sa trouble. Kay siya mga ato ang kanang gitawag og guidance, siya ma atong life. Mo bitaw na ningon si Jesus, I am the way, the truth, and the life. Siya ma atong life. Mo ni kini ato pagsimba karon morning life. Ang problema diya ang espiritu mo nang gingon nga kinahanglan ang imong pagbati simba gyud ka sa Ginoo nga si Jesus Christ o ang iyang amahan diya gyud nato simbahon nga unsa nato pagsimba kanang kamaturan kung wa ka kabalo sa kamaturan unsa man ang tinuod nga simba bi. Magsige lang tagsimba, wa ka kabawon sa tinuod sa pagsimba. Ingon pa ni David, nga ang tinuod nga nagsimba na sa Ginoo, pinaagi sa pagpasalamat, paghimaya o pagdaig. Nga nang ato pasalamatan ang Ginoo be. Tungod kay gihatagan kag mayang lawas, di ba? Gitagaan kag trabaho, kita pakaon ka tanan. O pagka maayo ang Ginoo mo nang the goodness of God shall follow me or the days of my life. Ingunana ba ang goodness sa Ginoo nag-uban ba nimo? Because kay ngano man, wa kay problema. So mo nang daygo nimo siya. Ikaduha, for the glory. Unsa may mo pagsimba? Himayaw nimo ang Ginoo nga ang Ginoo ra gyud ang ato ang tagaan og himaya nga siya gayud. Wa nay lain pa nga siya gayud nagbuot niya ang akong kagalingon. Kung ikaw na ay mayong lawas, ang Ginoo himaya. Kaya gitagaan ka ng mayong lawas. Mabito ng luoy kayo ng mga tao masakiton. Gusto mo nang naghigda na sa bed, na nag-bedridden. Nga din ang tiguang, no? Ako naniid kong tiguang na silingan na mo. Sa diyan na tiguang na siya, di na mulakaw. Niabot yun ang panahon, nga di nakalakaw. Niabot yun ang panahon, nga nagahigda na lang, hangtod mo, gawas na lang. Mo nang gingon, dalan na laglungon. Ingon na ang mga tiguang karon. Wa ba mo na niungod, ana? Pero kung ikaw nahibaw sa kamaturan sa tinuod lang,
ang imong kusog. Mo bitaw na kini akong kusog dili ni ako ha. Wala na tong akong kusog nga tawhanon nga diin pinaagis pagkaon. Ang tao makusgan lang kung naay kaunon, maluyang man nagway kaunon. Mo na ang akong kusog karon diha sa Ginoo, labi na nga ang kusog nato na diha sa simbahan. Mo nang niani ko diri kay nganuman, di gyud nako ikambyo ni. Bahalag daghay ng hagad nako manuroy man na lataw, di gyud nako ikambyo ni kay nganuman naa diri akong kusog nga naghatag kanako nga ang promise man gud sa Ginoo hangtod sa imong katiguangon ang imong kusog magpabilin pa. Kaya na sa Ginoo, mahimo na sa Ginoo, tinuod na. Gani si Samson, gitagaag kusog, kung wa lang to gibutahan, wa lang to gigapo, giputla iyang buhok, ang iyang kusog, di gyud mawala. Mo na nga ang kusog nato diha ra gyud sa simbahan, kung di ka mo simba, wa gyud kay kusog. Mo na hamtod matiguang ka, abinuang tiguang, padunggi na siya sa higdaanan ka. Mo man nagingon ni Solomon sa Ecclesiastes, upauli ra siya, hinay na mukaon, basahin niyo Ecclesiastes chapter 12. Nanumduman ako na si Pastor Kibuloy nag-explain nato ana. Sa radyo lang, mo to nakaingon ilungkod jud mo. Nga ang tao muuli ra gyud sa abog. Muli siya sa abog. Niya yung espiritu mubalik sa Ginoo. Kay nga naman katong espiritu gihatag man sa iya nga diin siya mabuhi kay kung ang lawas wala espiritu di man mabuhi. Unya matod pa sa Old Testament kanang espiritu that is understanding. Ya, wa man gyapon pagsabot bisag naay pagbati, wa gyud sabta kung unsa gyud ang Ginoo. Mo nang wa ka discern what is good and right. Kay nga naman, wa man niya nasabtan, right ba na, wrong ba na. Wa bitaw nang giprapisi na daan ang mga tao daw kuno, ang wrong gihimong right, ang right gihimong wrong. Mo nang wa na gyud sila ka discern. Wa bitaw nang Espiritu Santo nagihatag sa imo ha. Karon pulong sa Ginoo dapat ma-discern nimo kay kabaw na ka sa kamaturan. Mo bitaw na ang importante nga din kita makapahulay gyud sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang tinuod mga Kristohanon wala nay problema. Mo na kaninyong kwarta makadawat mo problema kanang mga dagkong kwarta. Ayaw mo pa problema unsa na ninyo. Ang importante nga ang Ginoo imong alagaron sa adlaw sa Ginoo. Kay nga naman ang Ginoo ray mo giyan nimo kung unsa na nimo. Kay once nga ikaw magbuot-buot ano mo ang gitawag ug gihatag sa Ginoo, wanang gingon masaag ka ra. Mo bitang importante ang pagpangalagad sa Ginoo kay ang Ginoo mo niya tong life. Si Jesus Christ, I am the way, the truth and the life. Mo bitaw na nga importante sa katao aduna gyud kamaturan. Mo na ang ikatulo kanang praise. Matod pa ni David sa pagsimba sa Ginoo. Daygon nato ang Ginoo. Nganong daygon man nato ang Ginoo? Sa kamaturan kay ngano man mao man tinuod iyang gisulti. Di ba? Unsa na to pagdaig sa iya? Kanang iyang goodness nga din siya nagsulti nato nahitabo pareha nako ron pag bumagingon na gani ang mga awalawiton for his goodness tinuod yun na kay ngano man ang Ginoo good kay sa kuha kay ngano man ang pulong nga akong gisunod nahitabo gyud mo nang gingon nga importante do na tay kamaturan sa man mo pagsimba sa espiritu kamaturan wa ka kabalo sa pulong sa Ginoo mo bitaw na hingga na kay pagtuo sa man mo pagkabalo pagtuo gani nagwali nimo wa kay nadunggan. Nya kung saan mo pagpaminaw nga way pinadala, way pagwali, may kamit by hearing, saan mo pag-hear kung walay nagwali. So, mo na importante nga din kinahanglan hibaw sa kamaturan. At ang unang panahon mo na si Solomon, nga matod sa 1 Chronicles chapter 22 verse 9, behold, a son shall be born today, who shall be a man of race, and I will give them race from all his enemies round about. For his name shall be Solomon, and I will give peace and a quietness unto Israel in his days. Kitagaan si Paulay. Kaya nga naman, si Solomon, gi-predict na gyud nga din siya matao, gitawagon og man of rest. Asa siya nga tao sa Paulay sa tanan niyang kaaway. So sa ato pa na siya kaaway pero ting hayahayan ni Solomon no. Inguna po na ang giani ni Jesus Christ. Mahimot ang hayahay. Mawat ang tag kaaway. Sa unsang paagi mo nang niingon si Jesus Christ, love your enemy aruwa kay enemy. Mo na kung ikaw tinuod nagsimba sa Ginoo, duha lang ang isugo sa Ginoo, love the Lord with all your heart and love your neighbor as thyself. As yourself, ganun, neighbor ni Uwa, munang ayaw mo pagmalis.
Ayaw mo pagsulti ug madautan niya kung makasasala pa siya, naunsa na siya, unsa pa man na siya atong unang panahon. Kaya nga naman labaw pa kaniya. Mo bitaw na tubangan sa Ginoo tanan ta nakasala. Mo na ayaw na lang gyud pagmalis. Ayaw pag-criticize, ayaw pag-judge. Aron ma-prove diya sa imo nga ikaw nahigug magsilingan. Bisan pag mama papa nimo tanan ayaw pag-judge kung unsa na yang mali. Asag di na. Ako sa tinuod lang karon tanan mga tao doon na gyud tayo nakita nga mga sala na, pero ako wa gyud ko kita siyang sala. Mingon ra gyud ko, kung ikaw nakasala, labaw pa mga tao nakasala, labaw pa mi nakasala, mo nang ayaw pagisgot sa imong sala. Kaya ang Ginoo ray nahibawa na kung unsa nga sala nga wa mapasaylo. Mo na importante mga lagat ta sa Ginoo. Ang tinuod lang gyud nimo ang tao gitawag gyud nga makabaton lang siya pahulay. Wala man siya ingon nga kana atong unang panahon daotan siya. Muna ang iyang pamilya, muna iyang kapares ron, ang iyang kakwan. Abi nun sa tinuod, ingon sa Apostol Pablo, gitawag ang tao, pinaagi sa pahulay, sa peace. Nga kung ikaw nangalagad man ka sa Ginoo, wa kay peace. Because kanang peace is a blessing. Ang tinuod yung blessing, life of peace. Mag-unsa man ay mo pagka-Kristohanon nga nidawat ka kang Jesus na kay life niya wala day peace dili na iya sa Ginoo because ang malakay nagsulti the true blessing is life of peace kanang kinabuhi ba nga nay kalinaw ba walay problema mo na si Solomon ang ikaduha nga naghatag og pahulay sa kalibutan. Nehemiah chapter 9 verse 20, but after the rest they did evil again before thee. Therefore, let this that them in the hand of their enemies, so they that had an dominion over them. Yet when they returned and cried unto thee, thou heardest them from heaven, and many times did thou deliver them according to thy mercies. Nanawa. Matod pa ni Maya, bisan sila nakabaton og pahulay, nagbuhat na usab sila og daotan, mo na hinungdan gibiyaan sila sa Ginoo. Nga diin nagpabilin sila sa kamot sa kaaway. Gidominaran sila over them, yet then we return. Pero nibalik man sila, kasi gibuhat sa Ginoo from heaven. Matod pa, heard this them from heaven. Kaya nag-cried man sila, and many times, daghang panahon did thou deliver sila gipangluwas according to the mercy, sumala sa mercy sa Ginoo. Mo na luwason ta by the mercies of God. Mo na kung magsimba mo gani sa Ginoo, ingon pa ni Pablo sa Roma chapter 3 verse 1, present your body a living sacrifice by the mercies of God. Kanang pinaagi sa kaluoy sa Ginoo, mo na ang Ginoo ingnon jud nimo gikan pa ka sa balay, Lord maluoy ka, muadto ko sa simbahan, dawata ang akong pag-adto. Kay daghay mga tao nagaadto lang sa simbahan nga wa sila kabalom sa kamaturan. Ang tinuod yung kumuani ka dinhi by the mercies of God. Nga unta, paminawon ka, dawaton ka. Mo nang giingon ni Pablo sa Ephesians chapter 5 verse 10, finding out what is acceptable. Pangitaan ninyo kung unsay dawaton sa Ginoo, dili lang kay pwede ka moadto simbahan, dawaton na sa Ginoo, dili. Mo bitaw na ningon si Jesus Christ mismo sa Matthew 7:21, dili tanan nagtawag Ginoo makasud sa langit, kun dili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa amahan. Unsa may kabubuton sa amahan? Mo bitaw nang giingon sa Roma chapter 12 verse 2. Ayaw mo pagkurmi ini kalibutan. Ayaw mo pagpauyon-uyon ini kalibutan kay nangalagad sila, mangalagad po ka. Nga matod pa niya ni Gingon siya dito, i-transform by the renewing of your mind. Usba na ang imong hunahuna. Aron, ma-prove nimo what is the perfect will of God. Di na pwede nga tanan simba will na nasa Ginoo. Pangitaon nato na kung niya naman ta sa simbahan, unsa man ang atong pag-ani rito sa simbahan, number 1, dapat balaan ta kaya nga naman ang Ginoo is balaan. Mo na atong refuge nga gihatag sa Ginoo nga dita angay mabalaka kay dunat tay tabernacle which is the holy place. Kada mga kasimbahanan dapat balaan ha. O bitaw ng permirong atubang ni Moses kang akan sa Ginoo. Take up thy shoes for the place is holy. Mo na kumuduol gani ka sa Ginoo.
hubuan imong sapatos kay nga naman ang lugar balaan. Nga naman hubuon ang sandal sapatos because kana mo imong sapatos gigamit nimo naglaag-laag basig asa ka ni adto didto. Nakabuhat kag mga daotan, nakasalakan, king istorya kag mga tao niya. Perti mong istorya pero pamakat na ito. Mo nang hubuan na ang imuhang siyos kung tubal ka sa Ginoo. Kay kinsa man daw makabarog sa tinuod yun nga ang Ginoo na adire. Kadto lang ang balaag kasing-kasing. Mo bitaw na ang tinuod gayon. Exodus chapter 33 verse 19. And he said, I will